Ya, di ka maulaw naibisita na si Daddy Apam tanawan na siya Di ka maulaw ana, ngawa ka ipakaon. Dapat manikamot ka dito, balik dito ka pangha dito gisda. Yes! Yung kapatid mo ba? May huli yon? Abot na, ayoko pagutan You know, my dad is very hungry na. Wako'y labot. Daddy, you hungry na? Yes, hungry. Oh. Uy! Gigutom pa ka bulan to tanaw ginang nilugwa na magay na. Daddy ko ba? Ipakaon sa simong daddy na. Pagka dumating na yung ano mo, yung kapatid mo. O ano? Nandito na siya Wala pagyapon mo doon. Munguta naman ka. Nya na kay ko isda. Wala gyapon, perting kusugas balon. Saong nato ni. Wag hapon. Oo nya, unsa man among lutuon? Unsa man among lugagon diha? Ano ka mo tug imuha Wag kay gihatag kwarta sa mo wala kay kuha Unya, unsa man tay mong gipangako nimo sa kuha nga kuanan ko nimo cellphone bag Gusto jud ka tong mahalon ha? And how about me naman? I want to turn it into gold naman. Kamu ba? Huwag mo'y kaloy sa atong magulang? Sige na magpangayo og mga unsay gusto ninyo. Uno na ang bayaran ninyo no, dili bayaran lima tong dagat. Daddy, I'm very so sorry. Because his brother he cannot hold the fish. So very you hungry now? Ya, di ka maulaw naibisita na si Daddy Apam tanawan na siya Di ka maulaw ana, ngawa ka ipakaon. Dapat manikamot ka dito, balik dito ka pangha dito gisda. Sige lang. Basig karong taon-taon, uminor ning balod, balik lang ko panagat. Para matuman ako na inyong mga pangandoy nga cellphone. Yung katong isa, wifi. Yung kanisa gold. Daddy Apam, kung balik sa akong panagat. No way! We don't have a Wi-Fi. How should I text our girls in United States? Paghilom dra ambisyoso ra kay ka. Totoo tug wifi. Wa pa pagi ko cellphone, imo wifi na dayon. Sis, how about the fish? My daddy is very hungry. Ay sige na ana Ikaw gani umur ba kay goldfish? My God! Ay! I cannot understand. Mga ambisyoso mo ambisyosa. Wa magaling ko baliti pag laptop. Saan ko mga pinpal ako? Ug diri naglibog na siya kung sa iyang buhaton. Tungod sa kambisyoso o kambisyosa sa iyang mga igsuon. Ano igsoon? Ang bangga ni Manoy na gisakyan na lunod. No! Di ko mosugot. Dapat manikamot siya kay yung gisaan sa kuha nga cellphone. Napili po siya ganibod. What about my golden necklace? What? What about the fish? Go, sister! Usaw na lang akong laptop. Ato na to, tara. Asa nang si kuya? Kuya, ako naman. Kuya! Dad! Yung saan na nun? Look, sister, your brother is alive! Yes, nakasurvive dyan si kuya. Madayo na dyan ako cellphone. Oh my God, my golden necklace! Akong laptop po! Uy, suot na bang? Ganyan ba yung
kung ilang mo yan ba? Napag-ikan pa sa laon.